Maayong adlaw sa inyong tanan, di ana po ko diri sa atong YouTube channel Israel Cebuala. O karon guys, naa ko diri sa likod sa among balay. Wala una ko dito sa bukid. Kay ato po ning ipakita ang akong ginabuhat diri sa among likod sa among balay. Guys, naa ko diri kay naatay mga buhing manok. Nganong namuhi kog manok? Dako ba ni kita o wala ba ni kita? Mahibalaan ninyo kay ako ning ipahibalo sa inyong tanan nganong naata diri karon guys. O karon atong isa-isahon ug ipakita sa inyo ang atong manok na karon guys. Gikan sa atong mga piso, sa mga dagko-dagko na ug sa mga atong daghan na mga dagko na mga laki diri guys. Ako na ipakita sa inyo. Ug mahibalaan po ninyo kung naa ba gayud tay kita dinhi sa atong pagpamuhi og manok. Okay guys, magsugod na ta. Tan-aw na ta diri guys. Og diri guys, naata diri mga hinangkan ay mga piso ako ipakita ni sa inyo guys. Mo ni atong hinangkan guys. Na siya Kani siya na ay mga piso. Wani kabuok yang piso guys. 5 kabuok na Human, napotay diri guys. Lain pang hinangkan. Napod guys Kare, kuan pod ni ang iyang piso guys. Pila ni kabuok? 5 kabuok pod guys. Mora ni kadaghan ang atong mga piso guys 5 pod ni siya kabuok. Ug diri po sa pikas, naputa diri apo isa pa kahinangkan guys. Ug ang piso nila diri 4 kabuok. O karon guys, dili lang kana lang atong mga hinangkan guys ang ato ipakita. Naputa diri ay mga dagko-dagko na guys. Kani siya Kani siya guys, mga laki po ni siya guys na mga manok guys Na ato na silang gipadako na mga laki guys. Napa guys. Kani sila. Napa guys mga laki ni siya. Nindot na sila guys sa mga laki. Apa guys, lain na pud ni siya Apa guys. Lain na pud ni siya. Kani ang edad ni ani nasa 4 months pa lang, 4 ka bulan. Mao na ang atong mga hinangkan, ug napud tay gipadako diri sa tangkal ni ani. Breeding pin ni siya guys. Okay. Ano siya ay puntahan. Dito na punta sa lain guys. Diri na area guys, naga po tay gipadako diri ang mga laki. Mo ni siya guys Manindot si siya
Manindot ni atong mga buhi guys, oh. Madagko na guys. Padaguban, oh. Ako na siya guys. Apa? Tuhik na siya guys. Mura sila guys ang atong mga manok guys. Ug diri apod natangkal, gagapon ta diri gipambutang ng mga manok. Diri guys, o tanawa, mga piso pud na sila. O ana ang atong mga piso. Ug diri apod guys, kada pud tay mga baig. Diri apod sa pikas, napod tay laki diri guys. Nasiya guys. Ito diri guys, nasiya guys. Mauna ang atong mga manok diri natangkal, ang atong nabutang. O ato na po ipakita ang diri apod guys. Musulod ta diri sa atong breeding pen. Ana po atong makita diri guys. Mo na siya guys ang atong makita. Nato ba diri isa. Nato ba diri isa guys. Isa po diha. Mo na siya ang diri sa atong breeding pen. O guys, kita na ninyo ang atong manok na diha sa kulungan. Diri ana breeding pen. O kana po atong mga manok diha sa gawas guys, mga nindot po na siya. Ana siya po, pwede po nato na ibaligya na siya. Mahalin po na ang atong mga manok diha. O, nindot kaayo ang uban pa nato mga manok diha. Isa-isa ko nato na ipakita sa inyo. Santa naghiskota. Nganong ako namuhi ko og manok. Isa ka rason nako na nganong namuhi ko kay kani bitong atong bakante na yuta guys. Kung wala tay butang diha, masayang lang. Og dili nato siya mapuslan. Di ba? Usa pod nato karason nganong namuhi kog manok guys kay natay mga prutas diriya guys. Dako ni og tabang ang atong manok sa atong mga prutas kay abono ang ilang mga iti. Ug ako ipakita guys sa sunod natong vlog ang mga bunga sa atong mga prutas diriya. Isa po pod na rason nganong namuhi kog manok guys kay kanang atong mga panginahanglan adlaw-adlaw labi na sa atong sudan. Kung natay manok, diretso dayon tag-ihaw. Presko pa kayo ang atong makaon na manok guys. Ang Bisaya na manok, lami ug sabaw. Lami ug gupon guys. Muna rason ng anong namuhi kog manok. Usa pod ka rason ng anong namuhi kog manok kay maka-income ta ni ana. Bisan tunog dili dako ang atong kita sa atong pagbuhig manok, pero naagyoy kita. Dili gyud na siya mawa. Di ba guys? Nindot kung natay manok kay natay gamay na income ni ana. Usa pod nato karason guys nganong namuhi kog manok guys kay kani pong atong mga negosyante kung dili nato na sila palitan og bahog ugay mamahog na ugay namuhi o kinsa pa man amo palit sa ilang mga tinda na bahog sa atong mga negosyante wala mo nang dako pud ko tabang sa mga negosyante guys kay na ako'y manok. Mo po na usay isa ka rason nato makatabang ta sa mga negosyante. Usa pod ka rason nato guys nganong namuhi tag manok guys kay kana atong mga farmers. Tabangan po nato na sila kay diha man ta mokuhag mga produkto nato guys kana atong gipanghimog mga feeds diha man nagikan sa mga mag-uuma. Kung walay namuhig manok kinsa pa may mopalit sa ilang mga produkto. Dako nagtabang sa atong mag-uuma sama nako guys. Muna ang akong mga rason sa nganong namuhi kog manok guys. Kaya ang nanginahanglan pwede nato matabangan. Isa pa guys sa atong mga OFW di pa guys nakita ninyo ang uban hindi kid kaayo mamuhi manok mainganyo ka pero dili ta dire-diretso sa atong mga plano kay bisan ang imong kwarta guys masayang lang kinahanglan dakong proseso ang atong buhaton kung kita mosulod og pagpamuhig manok kay kita estudyuhan gyud nato na
Kay kung imong ipakuha na sa lain, pahawid sa lain, kay nakay kwarta ning ganyo ka na kay pa buhion ni ana, ay ayaw na lang guys, kay masayang ra gyud ang imong kwarta nga gitigom nimo sa dugay na panahon. Ayaw gyud pag-invest kung dili ikaw mismo ang mag-atiman ni ana. Masayang lang. Mo nagyud ang akong istorya sa atong mga OFW. Ayaw sayang ang inyong mga pag-angkos, pagtigom sa inyong mga kwarta na inyo ray iasa sa uban. Kung magnegosyo mo, kamo mismo ang magbuhat niya na. Kamo mismo ang magtrabaho ni ana. Kay para mahibalaan ninyo kung unsa ang mga buhaton para kamo umutaas, umulambot ang inyong panginabuhi. Ug ang inyong kwarta, dili masayang. Ug dinira ko taman, daghang salamat sa inyong tanan. Ayaw kalimti mag-like, comment, and subscribe. Bye! God bless!